Kay punong barangay Colorado, Kapitan Sherwin Puerto ka. May hapon. May hapon, Sir Mike. Okay. Kap, pila ka buok mga PWODs, person who use drugs sa imuhang barangay, ang mo-graduate na karon sa CBDRP DECO program? Ang mag-graduate karon sa Barangay Colorado sa General Intervention, adto na kitay unom ka PWODs nga mag-graduate karong hapuna tungod kay ilahang na kuha or nakabot nila ang pila ka bulan nga panag tapok or pag through sa atong faith base, sa atong intervention, sa ato mga taga SPMO nga mao'y nagtabang aron sila makagraduate karong hapuna. So ang Barangay Colorado sa ato ikaduhang graduation karon natay unom, first batch natay 20, karon second batch natay 20, naputay third batch buhon kay nag-process naman po ang ato ikatulong nga batch. Nalipay ko tungod kay atong mayor sa siyudad sa Digos, si Mayor Joseph Fortich Cagas. Grabe ang iyahang effort nga gusto niya nga ang siyudad sa Digos mamahimong city drug free og ang ato ang barangay mamahimong drug cleared barangay. Muna hinay-hinay nga mga pamaagi nga ato lang gibay batch kay dako ra pud kay ang crowd kung tibok syudad ang itong himuon. So by batch me, ang una ang batch diri ang Colorado, Barangay San Roque ug Barangay Lungag nga nag-abot diri sa venue nga maoy ipahigayon ang ato ang graduation karong hapuna. So thankful kaayo ko tungod kay tungod diri ang venue sa Colorado, mas easier sa puday, madali ra pud kaayo matabangan na pud nako ang ubang barangay para mas mapanindot nato ang ilahang pinaka gipaabot nga very momentous event sa ilahang graduation karong udtuha. So pasalamat po ko ni City Mayor Joseph Fortich Cagas tungod sa iyahang mga proyekto nga iyang gihatag diri sa Colorado. Ako lang lakbitan tungod kay maulaw sad ko ni Mayor nga dili na ako isulti mo sa iyang gihatag diri. So nagpasalamat ko ni Mayor sa atong 2 million nga pagpa-renovate sa atong barangay hall tungod sa nadamit sa linog, sa ato ang road concreting dito sa Purok Colorado connecting to Barangay San Roque. O ang ato pong pasalamatan si Ma'am Didi Cagas, no, atong congresswoman sa 10 million nga road concreting gikan sa Sapra padulong po dito sa Perono, so Sumpay. So daghang salamat kay aside ana natay daghang mga programa sama sa una infrastructure, health, no, grabe ato ang health tungod sa mga billing, mga sakit, labi na karon kay COVID. So daghan kaayong tabang ato ang syudad sa Digos ug atong probinsya ug atong congress. O ang ato ang education sa makaron nangita mig mga batan-on nga ni graduate para ato i-scholar sa ato ang syudad, sa atong probinsya ug sa atong congress. So mostly sa atong mga batan-on sa Colorado nag-eskwela na sila kay di ko gusto nga mamahimo silang dili makahuman silang eskwela para po sa ilang better future para sa ilang pamilya po ug sa ilang mga ginikanan. O sa atong livelihood, nagsugod na po nato mga livelihood diri no, nandang ibang gipangmugna nga mga livelihood diri sa Colorado sama sa atong women, sa uban pang mga sektor. O sa atong anyway atong peace and order pinaka-nindot kay ngano ang Barangay Colorado isa sa pinaka-peaceful nga barangay sa siyudad sa Digos. Mo na nga ako nalipay ko nga ako mga barangay tanod o atong mga pulis ato ang outpost nakig-alayon nakigtabang para mahimong peaceful ang atong Barangay Colorado. Okay, Kap, para lang masayran sa imong mga constituents, especially sa mga ginikanan, unsa ka importante ni nga programa balubeta unsay resulta kung mabiktima ta sa droga? Karon ang pinaka the best na adlaw tungod kay dili ang proseso, no, mamahimo kang usa ka independent na sa drugs. So kami barangay officials together with the BADAC member, kami every Sunday among gikuyugan ang among mga PWODs o ilahang pamilya among giadto kay para mawala na ang mga droga, mga gamit o droga sa itong barangay. Kay kining magong droga, isa sa pinaka dili na ko gusto na naay drugs na mahimong droga sa Colorado kay mawala ang ato ang maayong tumo ang future sa ato mga kabataan kung ang atong mga katauhan diri sa Colorado puno og paggamit sa droga. Mo nang kami as barangay officials BADAC naningkamot jud mi nga mazero na gyud ang atong Colorado sa drug, ma-drug cleared na ang Colorado kay kung magamit man gud ta og drugs daghan ang maapektuhan niini sa mas tong mga kabataan uban pang makoneksyon. So kami naningkamot mi nga ma-drug cleared ang Barangay Colorado para ang ato ang future sa mga kabatan-unan sa tanan-tanan nga mga nagpuyo sa Colorado
mamahimong maayo nga mga citizens sa among barangay para sa maayong pong future sa umaabot sa mga henerasyon. Kung sa imo mensahe sa mga piwods na to sa ilang mga tagtungod. Okay, salamat kaayo no masan sa dugay nga panahon nga mo nagabalik-balik sa atong barangay para sa ato ang intervention. So pasalamat ko kay inyo yung gihatag inyong kaugalingon para ma-drug cleared mo, mawala na mo sa listan sa PDEA, sa ato NBI ug uban pang ahensya nga na connected sa ato ang droga. So nalipay kog dako kay ang inyong kinasing-kasing nga pagtuman sa ato ang panatawag sa atong city, sa atong kadap no, focal nga naagyud mo or aron mo graduate. So dahan salamat sa inyong pag kinasing-kasing nga pag-anhi o pag tinabangay nato diri sa tong barangay para makabot nato ang mahimot ang barangay drug alert. Okay, lastly Kap, wala ba'y mga natala nga mga incidents nga kalamitan sa drugs diri sa mga barangay so far? So far wala nagikan ato nagsugod mig intervention sa ato ang SIBRAP o ato ang community base. So wala nami nakalap na mga naggamit og droga o uban pa kay nakita naman nila ang unsa kan sincero ang ato ang gobyerno sa pagpasurinder sa mga nabiktima sa droga labi na sa matag barangay no. So mo ni amo ang gustong makampot nga mahimot tang drug alert barangay.